Karong buntaga sa spotlight ang mga kapuso atong ilailahon kining batan-on nga sugbuanong weightlifter. Karong bag-o lang mi-qualify ni siya mga kapuso alang sa Tokyo Olympics. Unsay sikreto niya niyang sport o ganong nahilig man siya ni ini. Unsay mga pagpangandam na niya alang sa dakong kompetisyon. Makauban nato karong buntaga si Elrin Ando. Good morning, Elrin. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta man karong buntaga? Okay ra sad sir kanang indot kayong morning sir. Daghan kayong salamat sa pag-uban nga mo si Elrin o we learned imong angga di ay kay insect day no. Mas ilado kay ini nga angga. Una sa tanan, congratulations sa pagdalasangan sa atong nasod. Usa ka ika-11 nga Pinoy nga mi-qualify sa Tokyo Olympics. Ang imong sport, weightlifting, so may gibati nimo ron sa imong katapusan nga kompetisyon nga tungod ani mo qualify na ka sa Olympics. Dakong pasalamat sad ko sir na na-qualify ko sa Olympic. Nalipay ko na nasulod ko sa rank number 3. Nya, wala sa ko ga-expect ato na masulod ko sa masulod ko sa top 3 sir. Nya, unexpected tanan pero ang katong tanan jud na gitrainingan jud to na ugmayo giandaan na kanang duha kay importante sad kay last qualifying sa Olympic. At what age ka nagsugod, Elrin, sa imong pagkahilig ini moong sport o kinsa may naka-impluwensya nimo? 14 years old ko sir nya ang nagpasulod jud ako ng weightlifting kay si Coach Gary. Anya sa akong coach naman sa pag-umangkon anya amigo ra sad nako ni offer siya nako na mo-appeal mig weightlifting kay tungod sa kanang ana ganan may maka-appeal sa kanang sports ganan may makasuway sa mga larga-larga sa lain lugar unya naabot ang na niadto mi sa gym sa weightlifting dala ko niya didto niya iya akong gipasulod niya timing sa diyang uncle kay coach didto mato pag human na to gi-training mi siya uncle hantud sa training mig bayo yan undang siya ako na lang nahog og naibilin sir niya gi-training gyud ko siya uncle gitabangan ko mayo saligan ko na gipa-eskwela ko UC mo na si Coach Gary karon sir gitabang siya nako na iya akong gipa-eskwela sa UC iya akong gi-build up hantud sa nasod ko sa national team sir. Unsa ni mga preparasyon nimo sik sa dakong kompetisyon? Yung akong training sir kay double training na jud ko karon nya nag-focus na jud ko sa mga attempts nako sa coming Olympics sir. Na kuryoso lang di misik pila maximum man nga weight imong maalsa? Ang naalsa nako last dito sa sir sa Uzbekistan na qualify ko sa Olympic kay sir 94 o 119 sir. 94 o 119 kilos. Yes sir. Sik, so far kining imong sukad nga nag-training ka, nahilig kag weightlifting, naka-experience na ba ka nga nagka-injury o nagka-problema ini o giunsa nimo pag-overcome? Na-experience sa sir kanang dili man jud na malikayan sa usa ka atleta ang pag-injury. Pero ang once na may injury sad ka kanang mulikay na lang jud ka og unsay dapat na kanang makapaayo sa imong sa imong lawas kay ang pinaka-importante man gud sir kanang avoid dan jud sa injury ba kay lawas ra jud rabay puhunan jud sa pag-alsa. Tinuod. Lawas sa gyud ang puhunan. Finally isip panapos Elrin og para pod nga imong ma-encourage atong mga viewers karong buntaga mga kapuso nga nagtan-aw doon ba kay gusto nga ibilin nga mensahe labi na mga sugbuanon nga nagsuporta gyud sa imong training. Daghang salamat kayo ninyo sa tanan suporta na nagipakita nako karon na qualify ko sa Olympic sa mga pagsalig na makaya na ko igduwa sa Olympics. Moto salamat sa tanan tanan. Nagpasalamat ra sad ko especially sa PSC sa president namo sa weightlifting si Sir Monicol o sa University of Cebu kay Sir
Ligo, o ni Ma'am Candy, sir, ug sa mga coaches, o nila Ma'am Jessica, sir, na nagsuporta sa ako ang training karon para sa Olympics, sir. Bitaw, we heard nga ako kay sila support labi na gyud ang imong eskwelahan kanimo. Good luck kanimo Elrin, og we wish you well sa imong training og sa imong umaabot nga kompetisyon labi na sa Olympics. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong muntaga mga kapuso ang Subuanang weightlifter si Elrin Insik Ando. Salamat, Sik! Sir,